Hello mga guys, ani ana sagta. So atong mag voice over na testingan tog voice over. So kanida ay mga guys, mao ni ang ato ang 4 days old nga mga chicks darag og dominant sisi. Paimnon nato ni sila og vitamins. So ang atong vitamins ani is ay hatag is 1 liter lang. So itong ibutang is purified ni siya. So kung tawag sa ato pa mineral water. So ato ni siyang tagaan ang mga piso ani sud sa tulo ka adlaw nya daily ni siya, straight daily, pero maghatag gyud ta og tubig. So ginalan siya pun og ginalan gyud na sila og mga plain water mga guys. So nga to dayong vitamins nga igano is Nutrizyme. So Nutrizyme is kuan siya. So mao ni yang itudlo indicator na to siya, mao ni siya ang 1 liter. So 1 liter ni siya mga guys. So wala nang to gipuno kay 2 liters man ang kuan ni. So subang ko Nutrizyme sa atong hatag nila. So in every 1 liter ang kuanan niya yang sukod or ratio is 2 ml. So mao na ang Nutrizyme, 2 ml ni siya. So mo din ato ang sobra ni sa tong parent stock sa una mga guys. Nya daghan mo ng sobra kay tag 2 ml ra per liter ang ibutang ani. So kanatong sirens is 3 ml ang yahang kuan ni mga guys. 3 ml ang mga capacity. So taman 3 ml. Tapos tol na siyang gisukod nga maigo nga 2 ml. So subano mga guys, 2 ml in every 1 liter nga purified water. So kung wala purified, dapat katong dili chlorinated. If chlorinated man gani, dapat to paugmaan para makahungaw na iyang chlorine ba. So mao din na to ang kuan mga guys, no. So kung nangutanan mo sa price, medyo pricey ni siya. Ang kani siyang mga 1 liter mo na siya. Mag 1,000 plus o 3,000 plus, basta 5 na siya kabuok niya. Among nabayaran na to almost 6,000. Dala na sa shipping. So parent stock sa ina to siya, para parent stock from dominant CC nya diri kay atwal na siya tungaon kay duha man natong ibutang nga water diri para pod nga dili sila makuan ba, dili sila magilugay. So mga uptake ini mga guys. So hatch date ini mga guys is March 22. Last Sunday na to siya gi unload nya. Duha din ni siya ka brooding, duha ka ka brooding pen gi kuan na mo lang gitunga ba kay kuan mga guys, almost 300 plus man siguro. So wala may nag-ihap after 3 days pa ta mag-ihap ani. So bali ugma ta mag-ihap ani, Huwebes ihap ani kay dala pud bakuna ba, bakunahan nato nya dala ihap nya. At the same time ang siksing sa sa mga 853. So 853 is dominant red na siya, dominant 853. So mga tawag og sa ato pa diri local or sa commonly known as Rhode Island Red sa dominant CC. Inom na sila. So as you can see, uptake kaya ito ang mga kwan mga guys, atong mga the old chicks, no. Duha na sila ka kuan, duha na sila ka kwarto na idarag. So ato dayon ko na ni is 853, 109 ug 102 nya natay darag. So atong darag ana 50-50. So salamat sa pagtanaw mga guys. So